Ang mamaura siguro ni oy, wa pa man mapurma pod, basin digdi na mapurman. Asaman mo, sunod man mo. Malit na ginamos. Ginamos. Oh, may patayan diri. Wala lagi may nakita sa taas. Ay na lang patay asa mo. Hi guys, nami karon sa merkado guys kay nangita mi darig patahian kay sige na mga patahian og karsunis kay nabungbong na jud mig pangita darig karsunis so aji mo arang ninja kay gagmay man nagsukod. Nja amo na laman si jang patahian guys kay rong na si Jay karsunis magamit inaguli sa bowl kaya kijang karsunis isa na laman kabuok mo arang kay dali raman matubuan nang patahian na laman namo kay rong mabutangan pod na mag allowance arong dugay matubuan madyo lang magmakita mi darig mananahi dakang tao way mo arang na karsunis asa may mangita way mo arang pangkuan siya pang American size. May kila diri pang pantalon niya. Wala, daw mo patay, daw patay. Naman sa skirt na nasundiyo. Asa ilalim ka? Ha? Diri lang ta gibiyo, dito lang tayo bili. Nita ko ng tagkuhan, lain, signa. O kita ra day mapalit og tila pa. Dito kay baw ko ano. Ano sa tila? Dulce. Patahi. Dito kay wala po siguro. Tao na magkote, katong panahon na mo kay nay tilay mamili ra ka. Tao na man to. Sorry. Diyan ka man, mamalit ang tila. Ay, okay ba ang tang tilay sumod niya kay atong sa pasugdan og tila magamit. Gani. Kani mo palit. Di ba na may mananahi nga naanay tila? Mo gani sa una mo bitong ni anak ko naman sa una kami sa una. Pag magpatahi na ni tila dan ay na naman og pamili dia. Dito lagi stas kay wala lagi. Wala dito. Atun ko na namo dito sa guys nga mananahi og naba sila kaugalingang tila kay dito sa taas kay wa man sila tila inggo man silang matahi. Daon na ra. Tanawon sa namo dari basig naa kay ugwa mamalit na laman mig tila. Pasok dandaan. Ipatahi na laman kay ug kanang tahi na daan guys kay wa man siya maarang. Nga oy pangitaon kayo. Pangitaon lagi asa makamangita amo to pa American size. Kay na day dani. Di ba wa dani nga tumingon man kag nga wa man dani. Sana all. Goldila. Ano na tao nila sa Goldila? Play gilad ra mo di oy. Wala kay kalibang na ninyo. Isa? Gilad ra sila da Goldila, kalibang ra. Magbuot day kag gusto sila mo kag cake ni kag katuwa kay pampalit og cake. Mao na. Kay ba ko na kag ra kay okay pampalit og Lang try cake. pa dahil mo tungin. Ang gibilin man. Ate mo tang. Bye. Dili ko na yung patahi o. Ras ID malagi nakabutang. Namo kay mananahi di ako dang nakitaan. Dari oh. Mangutana pa dani, dani. Ano yung pantalon dili daw? Wala na ikaw galing ang tila. Namoy tila nga maong te. Nara. Paano was-was man na katong wasi? Blue lang inuha. Ito, ito may kulo. Nay item na pay blue. Line na color. Tanaw, pwede mo tanaw. Iha o maong. Gusto siya magpatahi. Hindi. Nga na pa o Dili pang lang mo dili. Katong li. Kana mo li bay so. Sila ako among guni. Pila na inana niya. Kuha ni. 900. Kaya og sa kanang tinahi na daan maglisod mi og size ni ja. Oh, Naaman. Nakuha magana itong mga tag-3 lagi 45. Basta ko. Dili na lang. kapasukod gi. Paabot mo kaya ng pizza.
kuha na niyo. Usara ni. Isara. Natuwag akong amahan na musotog pantalon. 14 anyos na. Tahi gid na. Oh. Igulang si Tatay Amboy diri sa merkado sa una. Utik tahi. Sukod. Muto yung kuan. Oh. Ayun lang. Ay di kuya kay anak na sila. Kana sa Ano yung dapat puso niyo mo kini? Oh, dana. Ano Ayun. yung puso niyo? Oh, kini lang okay na po ni. taas ra pinagyonon butang niya. Dana raman sukod. Kana may saktong diri yung Sa ano. pusod man yun. Pusod. Dapat ubos sa puso. Nakita ang kuan kay. Okay. Taas tayo. Nine atin. Atin. Pinaana Len niya. siya, Len. Ayan. Ay nag-allowance tayo. Ang unang ningalasan ako. Asa lang maong bulugan lugay namin. Ulog ba? Bulugan lang maong lugay ko. Mukha lang mo yung mo. Kasi kaya Muna. na kay maong. Di ba maong primero busok ng suot. Lugay ng suot niyo mo. Bilang Muna, mainat. Mo inat kung walang mapapaha. Walang nawakan na. Sila 30 eh. Titi. Antay City. Kanang ko uta. Okay, kay imo ba yun? Ay giyak yun siya, nagiyak. Ano, bilang ano. Okay ra ng 37. Ano na tayo bakot ba? Nay. Na may bakos. Ang late niya yan. Ito man doon ganang. Sa Action of Bluetooth kamay. Anong skinny style gi ayaw ng mukha na tayo ba? Dako na pagkamay ba ana? Di skinny. Ano yung skinny dahil? Ang late. Wag yung maayon maong skinny pero babae. Kanang gamay rag ubos. Gamay rag. Oo, Ubos ba? Mukha ni gamay rag yung kuan. Oo, talon, Pareho yung talon. pantalon na tong kuan. Nasalog lang. 39. 39 o 38. 14 prob ni Buyag. Jag mo taas. Kung ng kuan dong mga pinaglukot ng kapatusan sa Oo. mga nala. 39. Pwede mo po danaon gamay. 39 na lang. Pwede ba din? 14 pa Buyag. Ay, ang takot pa ni. Isang na tayo ang hawak 37. Pansin ko niya dong hips niya dong. Kay kada tuig na siya magpalit og Sige min palit kasunis. kay di man ma kuan na. Kay dali matubuan. 14 ba ni Buyag? Pilit lang, kumapos man siya. Ha? Kasi 38 lang ako. Oy. Pilit lang, kaya muna ko. Oh, 38 na lang para dali matubuan. May gilublog no, may gilublog. Kuha na niya yung cellphone. Kanawa. Kaya mo ang sa panyo. Kay importante na mga Ikaw man dong nasa 14 na ba ron? Wala pa jud taon ko no. Pila gini Bata ya. ko dong, 14 pa Skwila dong. niya, focus skwila. Ikaw, di mo na muli cellphone. Ini may taga-Bohol. Ako'y Na may taga-Bohol. kasal na igsoon niya at atin sila. Ako rin mabilin, kaya bibilin sa balay. May mga alaga. Ah, sa dapit sa buhol. Alicia. Sugo ako may dito no, ako tong pagkakita. Oh, Grabe grabe sila. dito. Amo ah. Din sa Ang bol. patay dito. Din sa bol. Alicia. Siya daw. Alicia, Ostas. Dika. Pikas, dapit sa bukid. Oh, norte. Teka lang mga tubig sa bol. Alam mo niyo, Valencia. Ah, Valencia. Ato na yung pagwapuan, aron sa uyab. Why gilublog na yun? Wala. Pero di na siya dito ng eskwela. Diri na. Diri na siya nag-grade 4 o grade 5 kay sa Manila man nagipanganak. 44. Tapos, 44. Kana buyag pa, pura buyag ng pamuna mong kakuanan mami magpantalon kay di masulod niya diri. mga gagmay ba yung pa? Uy, kadagko buyag siya kadagko man. Gagmay ba yan? Siya, makasuot siya, Sa kuan na sa adult na katong sa dagko na kayo, dagko ra po kayo tagas kanan. Kini. Law man ti diri. Oh. Anak ko no. Anak. Ito gi. Ito kay ito man to. Wala. Wala. Sakto gid na lagi oy. Wala. 24. Hugot na. Sakit na diri. Oh, mukuhan, muot. Inilog ka dong sa to. Inilog ka sa to. Wala. Itin. Okay na. Isip di mo. Sakit talaga. Sinigyan. Ha? Sakto ra yan kana. Oh, Oh, ini misot. Oh, kay pag-isok din naman niya dito. Okay lang.
Kaya 14, di masulod. Maglisod yung bira dyan. 14 rin siya. Ang original, wadi, skinny nga original. Na, simple babae. Katulad si Medya? Ano lang. 14 rin siya. Oh. Salamat. Ay, hindi ko Kaya may number nakapasukod eh. nami. Salamat eh. Mutex ra ko te. Ah. Guys, nakapasukod na gadget ni guys. Makahilig ko diyan yan. Ano, di nabi na kung ka nang maumbit sa pila na. Porsiso pa diyan sila sa pila. O di mahal tayo. Okay, mo tawag ani be? Ipalo up ra ko no. Text kan ba? Pwede na bang kuha? Kung dakang damulag od 14 anyos Yung pa. paa. Paa hawak naman. Yung paa kay hawak na. Napsa na ka. Ang kaon ko stick booster ay pang ko pagkagbiso. Ano day, check booster day ikaw ang giyan. Kanang pagkagbaboy yung Diya guys, manguli nami, higura mi daring nagpasukod og kanang karsonis ni giyan kay raw na siya magamit naguli na mo sa March puhon. Kay sarman kabuk kay diyang karsonis nga mo arang diya. Kita-kita na laman ta sa bye guys, sinag-abot na mo. Anong judging tayo maayo pag nahimot ka pa? Okay raman pagkahimo. Kunya, imo ka nga. Pagkakap. Uy, salig. Murag di masaligan na mong panday. Ha? Hindi masaligan panday. Ang mamaura siguro ni oy, wa pa man mapurma pod, basin digdi na mapurman. Wa pa mo gani wa pa mapurma, ang problema basin di na mapurma na nabungkag na ra ba? Ha? Ay di man siya mabasa dito kay taas ba itong bongbong dito speakers. Kas bongbong ra ba ito, bongbong pa ba may giuna nagpanday. Noon sad basin indot basin di. Sila doa dito mag tawag-tawag tasog may mga kinanglanong mga tools diri sa ubos ako tig-tunnel sa taas. Sayang account tabay. Motoy murag mo man toy pinakaunang account mama. Facebook, sayang lang, binuangan. Mag-update man, auto-update man namang Facebook. Naka-auto-update man na. Kana for example, ug mo connect ang among mga application